Barangay ito ni barangay aja rin. Ano to barangay Kantungaw, barang Sitio Gibok. Ako bilas mo lagi mo lagi ni. Yawa sa nga na barangay. Oy, musag asa ka lapitan ay. Anya. Basta dito, aburo at total at dito gingon niya katong unabuan nga maayo kung ba mga santos ba. Murag alam sa dito unahan bay. Oh, kini akong buhok bastos kayo ni akon buhatan. Tutuan bay. Ki. Ayang yawa ang gini mga bayaran ngari asa ka hay abot ang itanta mo siguro ni barangay Kadungaw niya nga Sitio Gibok ha murag makaw na dyan dire ko ni kasi natin kaila kasi uy kini kami naman ako no boss isa nga boss asa ito itong barangay magkita dyan ba mo lagi barangay Kadungaw Sitio Gibok. Oh, mana dire? Oh, siya. Tama ko na yung one ko dire, mamatay Santos. Oh, na dito bas. Asa ka to napita? Mo dire lingkod mo dire kay mag-istorya sa taga ito. Yoga niya tamo ron ko. Dari mo ano ni? Katungaw Gibok ba? Dire. Dire. Kuan sa mo dire. Sunday yung ipabuhat. Buhat lagi bulok. Kapit dito. Lain ni siya gamay. Gamay ko kay nakuha ba niya? Saan din ay mga pikam din naka-inches gamyan man ay. Uno ra lagi. Kita ko nakapit ako. Ako bubuhas ako ulo. Buhat ka. Okay. Ano man kanang ana mo kabit ko na pitik ko nung gamayan ako ulo kay mo to. Basing na mamuhat dire. Ikaw asa ka buhat ka? Apit. Kabangan ko sa kung kuan kapit. Oh, kabangan ko. Ako kabangan. Ako sa kunong buhok. Bastos mo kaayo ko na mura ko sa kuko. Oh, ay mo sa na ipa-kuan. Ako na ipa-abor na bulbul. Oh. Ako ni parituki dito kung kumawa ako to. Mura mo sa nagbulbulin mo buhok. Oh, lagi. Iya ra man sisuo ni mo. Kini buhok. Oh, wa ni. Kini now nato nga si Piolo Askal mah mokap na ni. Usab na. Sus to. Duta naman ay katon. Na ako na. Tuyogan na mo? Na, tuyogan mi. Ano? Amo siguro ni. Oh, na ni. Asa. Tao hingga to kayo may. Mayo na. May gina sa buhat yun. Kini atong na makuha gyud. Nata ton. Nato na. Kayo? Kapag niya. Wapo isa man. Tao ko. Basi mo kabantay at mikroon. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Isa. Loh, kita ko ba? Buha niyo eh. Wapo kay kuan kay ba? Loh, mamagig na. Paano masabi? Allah, mao yun na ako di ay. Allah, kuha mo kung mao niyo eh. O sa mo kasi akuan ni ko eh, panyabag na ako. Ako kuha ko. Yakin niya ako. Oh, mali. Ya, baru sure kay ka mali mo maray dire. Oh, mo gini dire na. Ya. Wai, Asal to kung nahuman diri nga sa tisiro? Wala man. Kuha. Sige kuha diri kung sino. Dai, asa mga sa tisiro na pud dai. buha. Ni ko di shootaw. Ali ko sa Isa tusa. na diha, matay. Buha. Isa na diha. Wa ko gusto na jud. Ano sa mo diri? Ano nabot na ya? Amo ni karawol ba? Giro man na pag mo ka. Amo kita na og amo ni tawa. Ano ito? Ano lagi? Abi ko itaw. Sila Ikaw masagot. Ikaw itaw. Ah, to tuloy na to. Ikaw masagot. Imo ipaputa na rin.
Sakpan mo. Ito. Tingnan kanino. Ang mga gamit din mga awa na guys, yung gida dito. Di, ang orang kita na boss kay may kay pagka boss. What? Sa kanya dito sa suot. Sa kawabay. Mo gida dito noon. Ikaw ba siya yung boy tao? Ako lang gida dito. Jangan mo kayo naninigod. Kung saan na mo. Ay, maya boss eh. Ngari din may boss kay mapabuhat ang talaga. Kaming dua. Ako na sana silang ikuyogan. Boss, kay akong tablet ko dito boss. Kinagigam niyan sa kuwayo. Kamaw, ang buhat ko lang. Sa to ko lang. Anak-anak ko na ba? Ah, tao ko lang. Ano? Alo-alo? Para lubog sa may. Oo. Pero ba, ilubos kong kabit. Mo may gusto. Kanaan makunog dako. Ay sa mga aluha klase alo sa tuwa. Oh, alo ko lang. Alo ko ba? Hindi, alo. Anak ko. Ganun na. Oo. Sana all. Yung order sa tuwa. Sa pagkakaroon, di sa ko kayo mo anak. Kaya nag-focus ko pa ning duha. Kanaya ko Katong usa, katong Wala akong i-focus karon. Nya balikan ninyo sa sunod adlaw. Ari ako niyo kay buhatan ta mabuhat. Sa mabuhat ta. Usa mo yung ipabuhat mo? Katulog yapon para si Mukha. Ikaw pabuhat ka. Ako dili ko kay gikuyugan ra ako sila ko. Ako sila Nyabot Mo mga ni sitio Kantungaw ito barangay Kantungaw City Gugbok ano mas? Dito mo dire mga sitio barangay Kantungaw. Tumaw ni mga lugar. Ang mga tao ni Reggie Boy tumaw di ay. Poring yan lagi ay. Timing nga bugari sa to. Timing kay pag-ari dyan. Buhatan ka. Asa na ako sige mga bako. Mahal. Ya. Mahal pa tani. Manglakaw na sa Manglakaw na kay. Sige, hindi ka na ko sunod adlaw. Sorry ka na po boss. Ato mo sa sitio pang-umbok ito. So, ang mga tawanan. Huwag mo din mga klaro mo. Di ba ito mga kawatan ka? Paano masabi? Ato magsintyo tantungaw. Ang tantungaw niya, ato pang umbok. Asa mga tutay mo. Ito yung mga klaro mga tawanan. Pagbuhat og santos, pero ulok itahin mo. Mutay duda ko ito da. Di ba ka ito kawat? Kawat mo. Ay, black ako klaro doon sa mga barangay. Oh, pena, come on. Presyo niya ato, wala kibaw. Oo. Kabalo ka presyo ato. Nawa sa gugay pa. Sura taglakaw, di wala tayo. Mutana sa presyo. Pagbuha sa presyo kay po ako nito. Ako sa may pa-grinder niya. Ako may papurma ulok ba ka lang ulo? Pagbuha ba ka? Pagbuha ka daw. Oh, nakaya mo sakto na kayo ang kaning Purma mga niktao. Go itlog. Oo. Guwapo kayo. Oh, Wapo kayo mura si. ano balik ko nito? Kaya kasi magbuhat dito ba yan yan. Ano may papurma. Oo. Nadai itlog. Hindi to. Yulo. Magagsa na ni dire. Papurma ni tulo. Ay mga ni kukubak sila ni. Guwapo na kay katanaw na lang. Hatan eh. Appreciate jud. Appreciate jud. Ay ito balikon. Balikon na to. Balikon. Klaro mo tani ang atay klaro. Balikon. Balikon na tani. Balik ka din mo. Di, Limo lagi boss. Presyo boss. Pagabas mo. Hadto ko ni mo. Gabton mi non. Mamaya kung Inuun mo? magabas kita mo ba sa magpagabas mo? Awa, ang presyo pila nito? Pila to presyo mo Tano presyo boss. Ang ato sinilingan lang. Silingan. Barato ra. Barato? Oo. Di ka silingan. Mana, di ka man. Silingan na ano sa una? Oh. Katong silingan raman mi. Kamok. Kita silingan. Barato ra niya. Silingan ra. Silingan ra. Ato ino. Silingan sa una boss. Unarum ko. Unarum ko. Silingan sa una. Kani mo silingan yun ako. Kami may silingan. Oo. May takaan niyo tani. Nalimot ni boss na to sa. Sa Nalimot. una, kita helper niya. Nagkaroon kita ni bayar niya. Ano na, hindi nyo ay nagka sa sunod. Kuwan. Sige, pilang ka na boss, mga kadaos na boss. Kaya lang po niyo ka ng mga 1 foot na nga. 1/4. Nay hangyo na boss. Tunga lang. 3 foot. 3/4.
Gago! Dapat sa tunga, hangyo, inangyawan. Dasap, madapot. Tunga. Iya, beratur ini ya. Aku may silingan dyan. Balik kami, boss. Kay, Balik kami, boss, kay- Ah, sige, sige. Oh, sige. ano kita? Balik Ano na kita? negosyo. Sige, sige. A few moments later. Boss! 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 Ano may nalimtan, boss? Ang sinilalim ka nini. Kanito yung naong ba? Amo kang yan, ulok-ulok ba? Ulok-ulok. Madami na, boss? Madapot siguro. Kay kaneng buhok. Ako Pakortihan yan, na lagi mo sinso, boss. Kaneng buhok, ang bulbul. Mau pagkakasihan sa tingko. yan itlog at bangka. Bugal-bugal mo ni. Ay, sinupo na. Bili, boss eh. Bili, boss, ay. Bagla. Nya, baglahan ako, tinaron na boss. Pagpapigil. Kaya mo ulok ka. Boss, kini. O ka na imong mo untuk ulok. Kaya mo ginis ulok. Basta mamalik to mga natin dagkob. Gati noon. Bugal-bugal ang animal to. Sura mga bugal-bugal ang dako. Boss, kini boss, sinarong na nga boss. Ha? Oh, bidagan lagi boss kay. Salimot. Kini, sinarong lagi na boss, sinarong. Usa gid mo buhat di mo? Pahibo lagi yung uloksan. Ulok lagi ang ulok. Kumiya gid Ulok, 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 ulok. Oh, kumiya na boss. Sama yung gusto niya, ulok yung tinoon. No, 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 no.